kita ng Binolo. Oy, happy fiesta, Barangay Binolo. Adi sa kaito nyo. May dadarang na Tupperware. Dila kita din ni Maya kay may dalawat haton imbitasyon. Baga taton yung paglibot lang. O may da imbitasyon kanon tapos uliwat. Pingaga. Pinga patron. Ay tiyo balay. Yung usit iro kuan. Oo kuan Santa Rosa. Oo, Santa Rosa, Dilima. Mga pinga patron. Ay, sulibang ko. Di nakita na barangay likod kaya no. Tapos yan naman Tapos yan naman long oliba. Hindi kita yung natira pa ni mo. Lagi no kay. Siguro hindi ni Buduya. Nakakiter. Makaka-sit down kita maupay. Maka di kita masabatan kita ha. Itlog, Skeleton 7. At yung pase. Nagitaw siya. Teto Santo. Oo, gito sakto lang ng pagsulod. Pasyam yan na ni Mano Anlong. Mano ito ni Mano Anlong. Yan na sigurado nito niyo. Mano Anlong. Dakay. Amo na ini. Oh, good morning, Mom. Today is May 5, 2026. Time check badoy. Anong oras? Alas 10. Alas 10. 10 minutes before 10 o'clock in the morning. Ay kita ng Binolo. Gito kinagara sa na. Binolo na din yan Man. Oy, happy fiesta, Barangay Binolo. Adi sa kaito nyo. May dadarang na Tupperware. Ada kay. Ay, like kayo Kulit. Apay. Itong caterings. Gito. Di nagigisa. Itong nababawan nagigisa Saint Ben, ini Barangay Binolo, Saint Rose. Saint Rose. Pagkaruruyak. Ito mo, nagluluto na yung pansit. Mapayang patron. Naka-record ka. Mapayang patron. Mapayang patron. Uy mo, sa hindi kitira baga kuan nakabutang hiran adorno. May dading contest tini. May tadara nga bag. Kana balay. Kana. Ani kita balay. Kindadaran mga itik. Duduhat patron niya ng adlaw. Ay mano. Iyan ini pagkakwalataton ini ng sinisaring nato na pagsingan yung pagkita nato ng simbahan din simbahan. Gintab-tabi niyan una. Hindi nga dalang gintab-tabi ni. Ay natong simbahan ng Binolo. Simbahan ng Binolo mano. Simbahan ng Binolo. Awa mo tayo diyan Igintab-tabi niyan una. Ginsiminto na gintab-tab utro. Di pa taas. Man nga ni Gepi ba't ka bito na balay Ay tiyo balay. Wag balay to tiyo balay. Naman ang gano'n ka man din nagluto. Ano man mabili na king Tupperware. Tapos na yan, panbabalikan ko na lang. Pwede Kaya nagdi na katamot imbitasyon na. Salit pag-uuli ko rin dara. Kaya yung simbahan
di lang kita maiha. Di lang kita din maiha kay may dalawat haton imbitasyon. Pagka itato ni paglibot la. O may da imbitasyon kanan tapos uliwat. Na ito importante nakakanikita yan ang ira. Kuan simbahan. Oo, ano dila maya ma-intro kita. Ang oras misa. Holy Father mo pa ini. Makadila kita tira. Santa Rosa de Pili. Lima. Oo, Santa Rosa. Pingaga. Pinga patron. Ay, tiyo balay. Uy, musay tiro kuan. Oo, kuan Santa Rosa. Oo, Santa Rosa de Lima. Pinga patron. Santa Rosa de Lima. Divine Lord and Savior word. Hindi pa magtikang itmisa. Say Pengaga. Ngayon tiyo dapit balay. Nakikigsangkay ako. Common Piero Capilla. Bagong tiles. Oo. Di ba ito? Ano? Kaya? Kaya? Sige. Hinay. So malibot lang kita. Matisugad na kita nga dito. At least nakakani kita binolo. Mananapos luwat kita. Ano man, igbibiling ko na tak-tupperware. Pwede. Sure ka? Saan ko man kukuhaon? Tapos yun, bunyag luwat ano? Katapos yun, bunyag. Damot burunyag ang gihap. Hala, mau pengen patron, barangay Binolo. Okay. Mau pengen patron, barangay Binolo. Adi kita dinilot di maugwad na. Na ito lang, at least nakapamasyada kita nga ni kay iti bagod man, baga nagbibilihin video haton. Mahay ko Binolo. So pinaginin nga itong pagka binorbala, baga nakakakadpera. Oo. Kami din gawasinin. Ano ba't gawasinin? Ay puzzle. Oo. Gawasin puzzle budoy. Oo. Ay sino kinungkuha na ganun din. Nakaglinatos-latos na kita din ni budoy. Alas 11 ko na itong kuhan. Alas 11 imbitasyon na. Kami da kuhan. May ada kaya na makatulita. Baga at least baga handos ini handos. Itong tabla din patron Binolo. Kahit nga di puzzle na hindi dapat man. Di nga din yan na puzzle. Itagwad din malagi kay na ano katon niyo. Ito na yan ginupod. Kita pa nga ito patron. Mana puzzle. Puzzle nyo nga pala yun. Kahala. Maparang nakitin din eh. Maparang nakitin din eh. Di pala may halot. Nagpatron din niya puzzle. Kaya niya sa Senyor de Salvacion. Kaya patron. Kala ha. Makatulog dito tapos. Ya di napakurahab, ore mga libang ambot pagpipinan nga nun nira. Sige matira bagat yung bibirek di dia plaza. Kanan ito pi ano? Pi. Wala taga ibso.
Mga taga-EDSO. Siya na. Shoutout sa iyo. Siya. Salamat. Sige. Ka. Ay, sulibang ko. Di nakita na barangay likod kaya no. Tapos yan naman long oliba. Oo, dikit eh. Dikit. Dikit eh natira pa ni mo. Lagi do kay. Sur siguro hindi ni Budiya. Nakakiter. Makaka-sit down kita maupay. May danira mong glass. Nagkukoleksyon niya paking glass. Maka di kita masabatan kita ha. Sigurado makaka-sitting down kita hiniyan. Di nakabag. May danat-darang tupperware. Sure bali niya. Kinita na kindred sa Jesus ko tungod sa imo santo suyang tumate ng kamo tendak basan sa mga magindot na raysa. Jesus ko tungod sa imo pili na nagbuka sa pagbuno sa kabangtaw magyagayan sa dugong tuloy. Kimitar na Amen. sa oras sa amon ni gamatay makaabot kami kinabuhi nga dahil marikatugtuban gihapon amen. Dili ito lakado sa Santísimo Sacramento de Altar de la Purísima Concepción. Tapos na no? Señora Nuestra Concebida sin mancha y Sige, pecado, pwede siya. Alabado, Alabado Corazon, Alabado, Santísimo, Alabado, nakamemorya kinuna. Kayo pudo-pudo kanto ni Mama. Amin. Sin pecado concebida. Et los que le creciete, hace sin pase. Nagitaw siya. Teto Santo. Oo, gito sakto lang ng pagsulod. Pasyam yan na ni Mano Anlong. Manamo ito ni Mano Anlong. Yan na, sigurado nito niya. Mano Anlong. Dakay. Amo na ini. Sirbol ini ano. Man, Gido. Ito na, Gido. Eh, saan kayo? Gido, tunyo. Mga aling cakes, Gido. Man, o
Gijong. Gijong atong chicken. Kikinita ito niyot mo. Luro ko din ka. Wala kayo. Gijong ato lagi nabrihan na. Pinangabrihan na. Pinangabrihan na. Agido kini. Kinukul ba na? Kinukul. Lasagna. Oo, gito. Di pa. Di sure bolinin na yan ito niyo, ha? Ay, baga kita baga. Labi na pataad eh. Gito. Nagkakanapan ka mo to. Sure bolinin na. Ala na, mahulot kita itong pangadi. Pag-bless na, mag-blessing pat foods. Kakarawatan ng grasya, tingnan mo kamay na tago. Mag-blessing na. Tungod ka ni sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Nga mo na dakalangit pagdayawon ang imong aran kanimo haamon ang imong ginhadian. Ipasunod ang imong pagbuot pinatuna sa pagsundan ng kahalangan. Tagan mo kami yan. Intagan na kita. Hindi rin may yan. Basta di mo kami pagdadon. Gitu. Magimaya ka Maria na puno kayong grasya ang Ginoo Diyos sa adahay mo. Idadayaw ka labihan mga babae ng tanan, dadayaw mahanambungan tiyan mga seles. Santa Maria, Diyos sa Diyos, sigapos mo kami ang mapakasasal. Alta kayo dulo. Arikim eternam, danay sa pinariki. Oy, okay dyan. Hala na, okay dyan. Ayan, ikari nga po ang kapatid. Nabigaw tadi. Napilit. Tadi. Ikadi tadi. Iging paligid tala tadi. Senior Ana. Front page ka po ang kapo. Iya, si Connie puso niya pa. Matiyain kita. Kapit pangit. Ala. Oo, kuan liwat tukob. Gidaw Ginoo ko. Amo naman ini. Amo yung klaro-klaro tonyo. Magra-rice ka, normal. Hindi ka pag-usahon. Pero buti ay lagyan ka noon. Siyempre ito. Tapos kirami mo tadi. Gidaw. Pag ginuro, hindi kita. Pag ito to, o di kalderito, dito. Oops, ito na. Pispili. Malagad pispili.
Adi, butter chicken. Yan na pispili. Adi kita di dinat. Itsun. Ang anlong. Adi ito nyo. Lagi daw, di naman ko naturta kalaway. Ito pa. Jump yun. Gimana? Okay na. Okay, adik kita di dia gawas. Sure bol na nga ho. Amon sinisering nga. May kulit. Nagpina. Turn on this spray. Uy, baka na ka mo. Sige. Baka na ka mo gyap ha. Okay. Mamay kalay ito. Finish or not finish. Pasture paper na. Ada kayo magkano pa manggitin nyo na kayo baga. Di mo naman kita ang baga mandaray. May mga album po na kita. Proud tupperware pagdarado. Hi. Tapos na ito nyo kaon. Tiyala ko tiyala. Waray pa. Ada na tiba. Oo. May kalay ito na. Nakatukob na. Ito nyo. May de video ki. Kamu pag-dessert kaya masum. Kuan lakam mo ha. Agi kung talay. Bagat kuan. Hello. Oy, ayaw ka mo pag-dessert ka kaya mapagad. Ayaw! Kita ka na nito, ni Kadua. Ayaw. Kadua. Oo, mapagad. Kailangan na pagpadoktor. Hindi daw kasi magkikita kami ito magkikita. Nasay na imana. Ano yung walker? Hindi, ma'am. Oo. Sa tira mga dessert didi ako man. Dito, sukulit. Dito. Mamon na dagko. O diret mamon. Murkon. Lahat murkon. Manondong. Thank you. Madadit maya makarito na nito nyo kay itan ranit kanton nyo yun para talot baga ma-edit yun Dito pa na outlet. Sige, thank you. Oh, sige. Hi, mana. Kaya to pa hospital pero baga nakaka-storya man. O nag-iinuulian na. Inulian ko din pa. Malibot naman kita katapos maalbum na. Ay.
Mm. Yes, yes. Masa kita igbong pakasa mapisti kita pagsaka kay pakasakta pala man di. Adi man di. Wah di pakasakta pala di. Man. Tahala, sugar nakaglibot na kita. Maalbum bulwat kita. Okay. Okay. Akadi ako. Oh, thank you. Tapos na. Oo. So, amoy ini. Nakapanapos. Ha? May ganun kalo. Sige. Agito may danot ka. May danot ka. Lo. Oh. Ano, di lumaya. Sana all. Nagkukoleksiones. Ada kay masusugad ba? Matisugad na kita. Ha? Oo, ano pa man, nakapanapos ka na. Kataliwan, may daging hatag pa mo to niyo. Laro na yan ha. May inside kita ko na nagsulo dito. Diri lamaya. Makadyan kita simbahan. Baga, paghatagin katalahoran. Kaya matunta itong permi. Madatang nga katatapos tayo sa nga kuhan. Siya rin pa hirmang raut. Antes kita ito nauli. Baga nakadigad man kita. Baga pagpapasalamat. Yan na natong biyahe. Yung baga maupay-upay na natong biyahe. Igintubyan kita, bisa pa kita baga ano. Igila. Salamat lang kita. Noron yan natin kita ma-intro balay. Kaya okay papakita ko kayo kung ano sulod. Halala. Uy, yun na naman. May natalat bago nga. Man, bago na liwat nga hat. Magod talaga tiya pero pasalubong ako. Tapos di rabul. Dato niya. Dating postura sagad sige daw. Tala. Siguro tala na eh. Again, just being your friend from another star. Siyempre ako papabili lagi ako ngayon sa kanya mayugbo. Normal ako sa kay Tonyo good night dreams mama. Chop. Okay. I